lipay nga ako tunay na gusto kong pagtanaw ako ng tuon. Kaya basin pagbada akong tigagula. Diha niya makita na ako ang debate nga matinud-anon sa siyang matanaw na ko kung dawato niya ning bulak. Anayan ko ni siya gugma. Japay titulos yuta akong ihatag. Basta akong niibgan, akong dulon. Day, pwede mo tapat. Oh, tapan nga. Day, ihatag ko ni bulat. Titulos ako yuta. Imo ni tanan kung dawato niya ni bulat. Mo kanang hindanan nga mo diya magsukad na ako pag-igugma na dawat na nila. Kini titulos ako yuta. Dawata ni. Kaya bawa ko na aning kalibutan na. Kani magpabilin. Kaya pila na lang katuig ka ang akong pagalaw tayon. Sa ikaw kay batanon pa ka, magpabilin pa ka ni kalibutan, magpahimos pa ka, o napay mo hatag pa nimo og kalipay ng kalibutan ng mga batanon. Okay kayo makapabor pa siya. Kay kaning yuta, nako, ika naman makapanagya basta mo dawat ka aning tituloha. Atay, kanang hila imuhang anak ug makadawat ba siya anak? Ang imuhang tuyo diri nako ug kung makadawat siya kana, makadawat mo ang mga anak nako. Na masugot ko kung di siya makadawat, wala gyud may tabo ka mo kadawat. Sige, hanyoon ko ako mga anak ko. Pastilan, may lagtag musugot ko sila. Kaya ang gugma ko tinon pagsulti, sugal ko na lang akong anak tungod sa kadako sa gugma ko nimo. Sugal ko na lang, pero di magali. Musugot ang akong mga anak lah sa og man magsiko di balaka ko naning kalibutan na. Ito po. Lah. Nga ning bihana o nga bag-o ko nung abot dinhi sa lugar na mo. Tigko apa day. Maunig yun lang istriktahon ulo kayo pero ay magkinaiyatan ako. Law marawag kandiis. Tay. Ibo ko na. Ako na pinakagwapo din sa among lugar niya. Sikat-sikat ko na lugar agad. Panguyaban ko na nagsuway. Dadaan ko nagbulak. Balakang ko nagsakto. Budlay di mo sugot. Alimo ko'y na guna. Karon ka lang, day. Ang kulong tagi ka. Day! Maayong buntag na. May buntag sa dali mo koy. Pwede ko matapan? Tapoy ni ra. Kana, puro magbago pa kung nakakita ni mo aning atong lugar ay. Dogay na kay kudreli mo koy ay. Adugay na ka. Tagsar ka magawas-gawas. Tag sara. Padaw ko beauty gawas ko. Day, ni ako si mong atubangan karon. Dawata kini bulak ako ihatag kanimo. Kay pwede na kong kabuton ang buwan. I-dribble ko si mong atubangan. Aron ako kang mataparan. Ay makabot ang buwan, makabot ba nimo? Makabot mo buwan sugton ka. Day, di na kinahanglan kabuton ko ang buwan kay adlaw maron. Dawata ning gugma ko karong adlaw kay karong gabi buhaton ko na akong kanaan nimo. Buhaton ako tanan. Nimong pangayoon akong ihatag. Palitan ta kag auto basta imong dawaton akong gugma nimo. Auto. Auto. Palit ka kag auto. Sakay na balik auto. Pasakay kag auto basta ako'y imong higugmaon. Kanang lugar ako dato diri. Dota ko. Oh, barko. Basta kag barko. Palitan ta kag barko dai. Asa yung biyahe? Saudi America. Guys na tumabot na eh. Oh. Kung sa palayan ba kayo nimo, ako yatag. Ako pa kayoan? Oh, Helicopter. Kadali na kayo. helicopter. Oh. Helicopter. Oh, sige. Sakay tag helicopter. Asa mo gusto? Ba lugar imo atoon? Boracay. Boracay. Karon na. Oh, pinya sa ha, mga Merkulis patang larga. Sige sa mo yan lang karon. Sugta ko. Sa pamayain mong gusto. Mga untag restaurant nga nindot ng restaurant. Restaurant? Oh. Ato ta mga on sa restaurant? Oh. Ato ta sa mga on sa kuan? Saman. Waterfront Oh, hotel. waterfront hotel automatic. Automatic sige na gawa ka sugta na dayon ko. Ana, imo na gidawat akong gugbaday. Oh, gidawat na ko imong gugma. Salamat. Nauyab na kita kanay. Kunya day, mubalik ko ha kay mag-ilis ko maligo ko kay kanaang pagpagwapo kay ugkuyong ka. Sige. Kaya bato ta Boracay. Ah, Boracay. Oh. Palitan ka auto. Palit ko ka auto. Sige na. Auto ano? Sige na. Sige na. Auto ha. Auto gyud. Oh, sige na.
Ngano man? Balik sa. Makwiyon ko to akong gugma niya ni mo. Ngano man? Kay wa man kaya kapalitan na imong punon kada buslot. Auto na hinon. Nabuslot.